Ako si Kadiliman. Tayo lang karon. Kiatay! Kunsigaw! Uy, kapoy na kay pastor. Abi ganinar ta nagsigbinaktasay ba? Kanino? Kuha po dahil ng iryaha, oy. Lain pa ato, bus iPhone ba? Oh. Nakita na mo si Picasso? Oh, nakitaan na. Ibilin na ako sa balay. Gusto kay mulaag basing kuaon na po ni Kadiliman. Hala, si bus iPhone on si pastor man na oh. Bus iPhone! Tanawa na gud tanaw. Hala, sama na. Pastor, mura magkampo ni Kadiliman ba eh? Tanay nung maglain po akong kutob ba? Sundan ka na to bus iPhone. Sige, sige, sundan na to. Hala, sundan na itong buang oh. Hala, pastor, hila po sa kahoy. Ganino! Kadiliman! Unsa naman po ismigol, dugay na tang wala nagkita, nagunsa naman po kadiri. Kadiliman, nako'y nakitaan dito kampo na ispray mo. Unsaon man to? Gani, kabantay man ko si Pastora og si Bus iPhone, pero di na ko sila masudlan. Kadiliman, pwede man kunin mo sudlan. Di lang ko mosulod nimo, kay wala kay powers. Magkatawang tao na lang ko, ug balik. Ade kay lawas sa Kadiliman. Naa, tanawa. Ako si Kadiliman. Lah, Kadiliman, gamay de kayo ka? Oh, small battery bull. Lah, gamay man din na si Kadiliman, pastor. Muni na si Kadiliman di ay. Hala, damayan ni Kadiliman oy. Tasap naungan oy. Ah, mao de sige ra sag sulod kang insik o gampirino. Kay pirti din yang gamaya. Ganino dali ra kay sulod sa lawas no. Karon na siya kay pirti man din yang gamaya. Tayo lang karon. Pa sila. Ikaw, pa sila. Sige. Pasin ako. Kadiliman! Ikaw di si Kadiliman? Kaputot lang ang agi ni mo? Oh, ako si Kadiliman. Perfecto na akong lawas. Perfect daw. Kasi perfect. Kagamay ang lawasan na. Kamilos mo sa kong doa, ha? Kamayag power, oy. Gani gamay tao ang gugagat. Ha! Gamay bitaw! Unsa man to? Sakita sa akong likod yun sa man to. Mo na kita na bumirang na power. Naglagot na ko nimo, ha? Mo na ni power. Ha? Tigo mo na ko ni. Usay po nundangin na. Isuyop ra ni Kadiliman mong power. Ha? O ba? Tay. Natay ko na ako. Atay. Pastor, kitik na. What's for kitik ka? Kunti ka mag-respect. Sara na! Tumula ko! Kitik daw. Pastor, kulang man na. Kato isa. One king, one king cow. One king, one king cow. Kasi ba tapos pastor, oh? Lahira yung power ni Supremo. Basta magkuyog tang duha. Gani no pinakatakas tapos lagi. Nya, mubalik pa na to. Dili pastor bay, kulang jud. Kailangan jud ato siya mapatumba. Sige, Sundan na to. Sabi buhaton na to. Blinta. Sige. Kay ano labos ay punog pasto. Uy! Kadiliman! Diri ra day ka ha? Sundan po ko ni mo boss ay punog pasto. Ay nalagi pagkatawang tao lagi. Putok lang agi niyo ba? Gamay kay ka. Kamu jud ba? Di jud ay mamundang ha? Damay, may. Pase na lagi mo di. Dili deme. Spear ka ko stick ko ras TikTok tik. Kiatay mo, imo di ko ninyo balik sa akong dating form. Bantay lang mo sa kuha. Da, nakabalik ra lagi siya dati. Gani. Ay nagbalik ato imong lawas sa gamay kayo. Salamat. Napindin na Kadiliman oh. Iga. Igaw. Ano sa kahit plano nila?
baby. Bakit ano mo ng bal? Oh, nga nila ko. Videographer ka karon, Pastor. Yes. Ikaw, Dam. Hi. Artist ka karon. Artista. Uyab ni Sayab ni. Dagul. Abi ko, Baby Brian. O sa ito yung mong kuhan, tono? Sa ito yung tono? Keluarga ibu-ibuan naman sa mga sunan sila dito nagtapak sa kambing nga nagkatik-katik ni gumal. Ito yung mga gipang litok bon, so may meaning ato, Pastor. Yung mga wancing kaw ni mo ba? King chikaw. Anto nilatin to na natoy sagol na kanang pang gani. Mahika. Ah. Okay, para Ya, pag asa malagi ka ng mga istorya kaya? gikan na sa sakuan kaning gikan na sa akuan kuan. Kapag imagination ba? Oh, nya. Namo ko to time ko na nagdamgo ko. Oh. Nya ingato lagi daw ko ang kuan daw kay power na ko kay natag daw to ni Supremo. Oh. Ya mo to dito ni mo na discover imong power. Diskabit ako power akong sundog ra pud nako. Oh. Nya makadungog sa kuang kuan ba sprikitik kay malain pud nilang paminaw pud mo anak pud sila. Ah, so kada to mo na to imong power gyud. Oh nya usahay dili sila makuha sa akong power na to gamitan pud nako atong wancing kaw. Ah, Oh. mo na to yung final blast nimo. Kung mo na ito final ako pro kung di jud siya makuha na di niya jud ko kakaya. Kaya mo na mo ito last power ako Kung sa may buhaton nimo mo blink talang ka. Bling niya usay magpalaban po ko ni boss iPhone pod. Oh, di ay ana di. Salamat kay Pastor. Sige, Oh, sige, salamat Pastor. kayo. Oh, Sige, pasensya sige. ni Pastor. Pastor kulang na katungan singking naman. What? Speaker ko stick ko stick ko squat stick ko stick ko TikTok tik. Tama na, Pastor. Bigda din siya niya. Tindog lang. Pag kuhan-kuhan sa imong kamot na mura kag nay power. Sige, 1, 2, 3, go. Watch me now. Okay. Aha, gamay bitaw. Oh, sab. Sige, picture sama dito, Pastor. Quiet sa, quiet. Klase pa ko, Dre.